atong pagahisgutan ang mga panghitabo pagkahuman nga si Adan ug Eva gipapahawa sa tanaman sa Eden. Nagsugod sila og bag-ong kinabuhi sa gawas sa Eden. Ato kining mabasa sa Genesis 4 verse 1 to 2. Ug si Adan nakig-uban sa iyang asawa nga si Eva. Ug siya nabuntis ug nanganak kang Cain. Miingon siya, uban sa tabang sa Ginoo. Nakapakatawo ko og usa ka lalaki. Unya nanganak na usab siya og lalaki. Ug mao kini si Abel. Si Abel magbalantay sa mga karnero ug si Cain ang mag-uuma. Kini nga bersikulo kita ginatudluan nga bisan sila Adan ug Eva gikan sa ilang nabuhat nga mali sa Eden, gitugutan gihapon sila sa Ginoo nga magsugod og usab. Usa kini kadakong pamatuod nga ang kaluoy sa Ginoo nagapadayon bisan sa atong mga kamalian. Si Eva misalig nga pinaagi sa tabang sa Ginoo siya nakapanganak. Nagpakita siya nga wala niya kalimti ang Ginoo bisan sa kasakit. Ang mga buluhaton ni Cain ug Abel nagatudlo usab nga ang matag usa kanato tanan adunay kaugalingong papel ug katuyuan. Importante nga atong buhaton kini uban sa pagtuo ug pagtuman sa kabubuton sa atong Ginoo.